Ano po ito guys? Charis! Okay. So, gawas ko karon guys kay magpa-alter ko sa akong blouse na akong suoton sa fun run nga akong apilan this coming Sunday. And then, mangita pud ko o headlamp or headlight para sa ako pong apilan sa March 30 nga trail run. Kay grabe guys, 12 kilometers ang among apilan. Oh 4:30 ang gun start. Laliman ka 4:30 AM ang gun start. So, ngit-ngit pa gid na siya. So, I need to find headlamp or headlight kay actually daghan man ko yung mga lights sa akong bike before kay cyclist ba yata. So, I think to sa akong ate kay nag-stop. I don't know kung stop ba ang tawag ani, nag-stop sa ako o cycling. Yes, nag-stop sa good ko. Yan, last time I did my cycling was 2024. Yes. Na siya guys. So, wala sa ako na cycling. 2024 sa Germany pag yun to. Sa Germany ko na cycling. Muna ang akong mga lights sa akong bike. Ito siguro sa akong sister kasi siya may gagamit-gamit sa akong bike karon. Yes. Actually, nabuwi bike sa Germany guys. Wala sa akong ganahan doon o bike. Nakafocus ko ron sa jogging, running, pero akong running not so long distance. Good kay dili naman ta pwede magpalabi. Yes. Ang manaputaan ng mga intense training guys. Intense training sa bike, intense training sa running karon kay ganing akong pag-bike karon guys. Ay bike run is only for exercise na lang yun, dili para mo abil og race. But this coming Sunday, this will be my first official race nga akong apilan this year 2025. Yan mo apil ko guys, but as usual mara gihapon 8 kilometers lang, wala na ko nag long distance. Okay, so na siya guys. Wala sa tanang dili lang dito, wala sa dili yun ko na mura og long distance yun. Okay. Actually nag-training lang po this March, karon lang gid nga March, karon lang nga bulan nag-training ko just because of my 8 kilometers nga run this coming Sunday. Yeah, my longest training kilometers was 12 kilometers. Twice na ko naka-training. And then, wala na. This week, the rest of this week yun, duwa na yun ko na run. Guys, wala na. Tuesday, wala po ko ni run. Wednesday, wala po. Okay, Monday, rest man na. Today, wala po ko ni apil. Nag-workout lang po. Nag-workout lang po today. So, medyo ko nag-apil-apil guys. O, goan. Okay, nagpahulay na ko. It's a taper na lang. Okay, run lagi di Sunday. We have to avoid injuries yun. Basig din ang hinuunta maka-apil si Makula. Yan na guys. Yesterday nakaran siguro ko 1 kilometer. It was because drill. Nakapil ko drilling sa mga young boys and young girls
kagahapon kay wala may nakaraan tungod nag-ulan. And then after sa mong drill, di paluapan na yun, nag 1 kilometer na run. Pero dito ra gihapon may nag-run sa Tubangan sa Robinson's Place Butuan. Dito ra mi na balik-balik lang tuyok. Yes, until naka kuan ni naka 1K. So, more to. This week na ko nga run, 1K. And then, the rest, kasi tomorrow, mag-walking ni. Amot lang. Basta nag-exercise ko today. Yeah. I did my hula hoop. That is for cardio. And then, I did standing abs workout. Ano? Then, nag-cool down dayon ko o hula hoop gihapon. Ano ang gibuhat today? Kay lagi guys, pangitaon gid sa akong kaugalingon gyud sa akong pangitaon sa akong lawas nga kanington jud ko everyday. Yes. Inana ko guys. Magluya ko guys. If I cannot work out in a day or di ko panington in a day. Ano siya guys? Yes. Kung makakita mo niya akong video, if you are a runner, makarelate mo sa ako. But if you are not a runner, di jud mo makarelate sa ako guys. Yeah. Di jud mo makarelate sa ako. And that is the truth. Yes. So, na siya guys. Bit na po maabot dito sa may Taylor shop. Dali ra kayo ni as in ako nang gudi gunting gabi. Ako lang siyang pa-alter lang ako ang kilid sa akong ilok. Okay, medyo luwag siya. So, itong pagamihan. Yan na lang. Excuse me. Busog ko. Then, mo ito, pagkahuman, mangita na ko dayon ko og headlamp or headlight. Ano na guys? Prepare na ito tanan ng atong gamiton. Yes. Yeah. Yan, isayo ko guys. Karoon niya hapon, magigdahigda na lang ko. Si ate. Para magigdahigda na lang ko. Matulugon gani ko actually. Pero, sigit man tamata gabi pero nakatulog din siguro kay nakamata ko. Hayag naman. 5:12 nang ko nakamata. Yeah, I hope I can find parking. Okay, maganda akong pinakadamo nga problema if I will go here in the city. Parking is my big problem. Yeah. Yeah, it looks like it will rain pod. Yeah, it's doomsday. Ulan na pod guys. Tingin ko uulan na naman to. Pakitaon ta ko banana nga kuan singalan ani kaning pinay kanang ginanggang ba kanang sumpa. I will find a sinumpang nga saging the last time guys no nga ni palit ko dito sa akong palitanan yung bungaros guys kuya kaya nihatag sa ako kay sunog kasi yun ako parking na please give me a parking please salamat na isa
Oop. Okay guys, nata na ma-party kita. Smart siya guys. Doon naman ang Taylor diri nara dito. Walk lang. Smart so bye-bye mga chup-chup.